Placido, pag ano ka ngay kung nanabutsan. Kasi na may lugay. Kasi ka pa'y lugay. Naina. Sige. At dati pakilala may kinam duwa kami. At kambal ko. Yang ang mumini kisses. Wani kisses. Kisses makatoy man. Oy kisses. Ay, nagputaw ni kisses ani. Kalay nukisan nga bawang. Kita mo ni kisses. Deta. Ang kabagayan kayo nakablock kayo. Nakangisit kayo nga duwa. Ay, pakasti kayo pakastoy. Kasta. Kisses ni Placido. Placido ni kisses. Ang shake hands kayo garaw. Ano mo ang shake hands? Ako yan eh. Agarong ka lagaro dun. Dapay latungtungan mo. Nga po, si Kansama, binalsa mo na niyan. Ti Aida di Gusto. Nasikilan. Nagtatangkam mo, tarabramay. Ang kakawang. Nagimar tagit yung ramay mo, Placido Nel. Kimalangakang sika. Nagtatangkam tidakulap na. Kasi nga talaga tidakulap ti nagagatsuling. Isipa na kinyam mariwang ka. Tata, Placido, adaramidan tayo toy. Yung pakamamumi tatay ni Kisses. Inya tibuo nga nagan ni Kisses. Apay Kisses tinagan na. Ada kisses mo na. Iso nga Kisses. Sunga kisses tinagan na. Tata, ada ti aramidan tayo toy. Amam na niya aramidan tayo toy. Anyam mo dam. Hindi na mo. Agbekkel tayaw. Alay, tata. Igamam di iman ni Kisses. Buldingas kayo garaw, ta siyempre iyasawa da ka. Iyasawa da ka kina Kisses. Nagimar mo, dagi taramramay mo ngagpaiso ni Naya po minatayan, nagluto kayo tilinayaan, pumulting kayo di iman na. Laya lang ang peg. Nagrarapang mo dataramay mo. Ingin dito'y ka. Jai, dita, duwa kami. Duwa kayo. Tata dito ya. Kasano, mga sawa ka nun ni Placido apong dati lang na kaslaba pagmula agad nga uken. Kaya na ata. Sige, eksala tayo Placido lalaingam tanong maasawam ni Kisses. Lalaingam ti sumalawang. Maestro. Iyasawa ta kakin ni Kisses. Mayat Agsalawan ilaban na siya. Kayo mo lang sa kapsutan energy, Placido! Energy! May sak nga hamaro kaya makasasawa ka. Makasawa ka, di anak di manalo. Taisot na gusto no agarado. Agarado kay adwa tingatirabiin agwiin kayo amin narado. Nag-iwar ti salam Placido. Agsigsig ka. Agsalsala. Rap di sala na. Hip hop. Pupugak. Ako animal ka Placido, uri kami lang nagal-alking ka. Hoy, tatay, sunat tagsarot. Siya tagsarot. Hoy, kayang-kaya na niya. Oo. Puray na niya. Alay, tika lang. Placido, nangagmujikan kami. Anak isuna ti Manalog. Naglawat ti Tagada. Manong hektarya? 50 nga hektarya ti taltaluno ni tatang Wow, mayaman da. Mabaling ka pa yung patakder ti kwa, resort. 50! Itiba ka da. Wow, kinaldaw ko ang sinati sinanglaw. 55! Ti manok da. Oh, tata. Napangok di 5, manok na batay. Basil lang. Panirat animal. Basil lang. Ay, basil nga talaga ang paisaw. When basil lang ang paisaw ng tisal sa lutsudot no mano. 50 ti manok da. Napangok ay 55 ti manok da. Napangok ti 5, manok na batay. Di basil lang. Isurong daw ko basil nga talaga. Alay! 70 ti kabalyuda. May kasi 51 May kasi 51 anak. Kaya mo ka di nga maasaway suna. Basta kaya. Basta kayat da ka no. Sige, bago na ka nga asawa ni Kisses, dapat at makapasa ka ti aming nga tas. One. Patataingay. Agsakay ko na tayo tatlo. One. Ay
agarado. Agarado. Ay nga ti amom nga trabaho iti taltalon. Apadanong. Apadanong. Amom ti agraap. Kaya mo ba, sir? Nya oras ti panagraraap mo. Pangbangon. Nya nga oras. Alas 5. Alas 5. Na may mayat ti agraap iti alas 3 ti parbangon. Abay ingain. Nasambutom ti kinasikil di bunubon ken kinabasa ti daga. Wow. Nalalakang ay tugtol sika. Amom ti agabuno. Agabuno. Abuno mata. Agbunwa. Kaya na, kaya. Ni urso gore kasuling uri ubeng amuda ti agabuno. Abay ang. Tumaki dala di kapagayan abuno Abuno na yan. Amom ti agaradaw. Kaya mo ba? Yung ti pagaradong kuniho. Ba, sir? Ay ingay. Doon kami man garagapo. Pamilya na satnan iti arado yaw. Tani agarado kami dito. Arado. Arado. Awan ti arado ta suling alanga arado mo dati paraangan da ka nagpintas. Ay, sigagar tarado ingay. Siyak taradaw. Wow. Inalo dati tumagam ta nagpapakita pala ni Placido mo. Dati ti drive ti arado. Alay siyak taradaw. Oh, bumulot Bulod ang matata sinilas mo. Medyo may sapay ha. Basta. Basta. May sapay. May sapay ng chinila. Data. Papadad lang sa mo chinilas dito. Nagsama ni Corina Sanchez. Umbay ni Ay, Corina. sa kali matikigaman mo siya, town. Alay, sige. Tatapla si daw. Si Kati, ag-drive di arado. Amaw. Mukha. Sige. Igamam ay kisses. Ay gamam di sa kwa. Sa kati. Ati arado. Ang ati tatakaw. My God. Di ayan ti saka. Buri ka makita yukol ko kas. Toy. Ang sama makabagkat. Agure kang kaw. Sakbay tayo nga. Sakbay kang agarado. Dapat gasolinaan tayo pa. Makapultang kaw. Alay, pagkatong dyan ano. Dito, hindi. Tulungan tayo ka. Mas lang makalagkat. Agarat. Agarado. Agarado ay aguan. Tinatirabi. Agriikan. Aging narado kayo. Nakapasamot lang ni Placido. Kisses nga nagaradaw. Ay haan. Ano pa? Nakapoy ka kanaw. Nakapoy. Tatasika ti aradaw. Tasika ni tag-drive kinyam. Hangka nga nakapasa nga agarado. Iso nga si kamot ti arado. Iti ag-drive ni Sisi. Suruan na kang agarado. Tataka gaputakap ti daga ni tatang na. Pati tambak aradwam. Isuna ni ingin ti tambak. Siya mo di tambak. Tapos data nga tambak at dati apot ti dakumo na. Duro-duro. Kailangan aradon di tambak at anurong war di dakumaw. Iyawit mo di dakumaw. Tay pasidam kini kisses. Aguray ka. Sige, kasi kayo. Agrukob kayo, agrukob. Dituya. Roy, may katoy. Madimi kayo dato'y lakay. Baka maruspinggay. Sapay, delikado dato'y. Surplus. Nya mo data kul arado yung surplus na makinana. Nalakang aguburhit na to. Ay naman padar pa. Kulay black pa daw makinita. Naimbis di spare parts na naman. Ay aguray! Hindi sumpay! Aguray. Alay, sige Roy, may katuyan. Adyo ka may kataw. Nailawan mo timayan, Placido, natiltil ka. No, agarat. Agarado. Agarado kay Adwa. Tinatirabi. Tayo. Agarado tayo. Wow! Natumpok ko na. Kanda ba? Na? Inaraw. Natukulak. Uray ala na bang aran ngay narado ni Placido. Mayak ah. Tata. Ang kapay nga nakapasa Ang kapay kano nga nakapasa. Thank you so much, Kisses. Kinoy. Thank you so much, Kisses. Tata. Tataka, dahil mat ni, ayaban mi mat ni, Ni Mariela. Ay, ni Lenny. Len.
Letlet. Letlet, may katon letlet. Ata ni letlet. Umul data. Umul ang asawa. Umul nga chismusa. Datoy ni Litlet. Litlet ni Placido. Placido ni Litlet. Apay letlet na ka na. Na. Apay ta letlet. Luttugan. Manulagtag na. Walo. Nautog mo takarkarmang Placido. Di kami palaing na Crush mo ni letlet. Crush mo. Crush mo. Uwan ka na. Pintas. Basik lang ka na. Napintas si letlet. Aguray. Anti suling aguray ka. Baya. Mapampansin ko kinangkal nga Placido. Kadano ada sa lutsudem. Basit lang. Bati dakkel butong. Basit lang. Alay. Letlet ni Placido. Placido ni letlet. Shake hands Placido. Ay nagblash niya. Dinabagat ti matana. Nagpababa na panjiping-ping. Placido ni letlet. Anak mat isuna iti cowboy. Oy nalay nga sumakay. Sa anak ti cowboy. Akan tatayo pa. Sige, kulting. Malitlet na kulting hands kayo. May saka na baro kat makasasawa ka. Mga sawa ka ti anak ti cowboy. Daisod magusto no agsakay kamo, agsakay kayo adwa. Ingat irabi agriing kayo. Agsisinakay kayo. Nag-imar ti wali-wali sika na si kayo. Kasla gayong-gayong si katibambantay. At apo minatayan, dumawad kami man ti kabalyo yaw. Pangalam ti kabalyo nga dito'y may. Awang kabalyaw. Ultimo nuang, awan tinuang, alangat no, alam dinuang no timbakit ti paraangan ta makakop mo. Sigalat na ti kabalyaw. Siya manan. Kung tagruruba ka magkabalyaw. Siga ti kabalyaw. Nagriga matagkapol kwarta. Agsakay ni Placido di kabalyaw. Nay. Agsakay ka di kabalyaw tayo nga. Aguray ka. Apurado. Apurado ba? Sige. Gamam. Aguray ka. Itad mo kay ngay Mariela gat. Ay, Mariela. Litlet. Litlet. Alay. Tatapla daw sa kayam dahil kabalyaw. Aguray ka hata nga kabalyaw. 50 years old na datang. Kabalyaw pa'y kanuneng. Akin kabalyaw. BBM. Kabalyaw ni BBM. Inya nga BBM. Boy Mercado. Alay, sige. Tata. Aguray ka. Hindi ka ni ipakayang mo. Ang matitang upal! Ito'y mga sakayan! Alay, sakay kayo. Magsakay kayo. Magkapot kayo, aji ulo na. Na! Kaya! Ada nagdiso yung bukot ko. Doon nga nagbukal, nagbara. Inuwapan ka tibalot niya. Kabalo mo? Ada ba siya? Ada ba siya? Aguray ka ta. Palidak, tanu pumaaw. Pumaaw, palidan tayo. Aguray paypay. Sani. Amtoy man siyak mang paypay. Tanu pumaaw data balot. Rainam. Mabalinan, nabaawan. Nabaawan. Sige. Ang tugaw ka karugan Placido di kapalyaw. Inaaguray ka. Hanga di taubot si Dine. Nahilig mo nagpaubot dato nga lakay. Ang Tatay. inayadaw ka baka marsaat ka paragpag ko. Ato'y mo di pasungot ti kabalyaw dito yung ulo na. Tata, siyempre, naktaray ta kabalyaw dapat palidan mo di likod na. Kasday. Basta. Pikpikaw. Yan, basta. No, agsakay kayo, adwa. Tinga-tirabi, agsakay kayo, agsisinakay kayo. Agari ka, lit-lit, nakapasama lang ang nagsakay ti kabalyo ni Placido. Hampay ka Hampay na. ka na, hampay. Panay mo kami nga ubot, titirtiraon. Diyan ka makapasa. Tata, sikat ti kabalyaw. Huwag ipakita mo. Ano, kaya na. Sikat ti kabalyaw. Siya mo jagmaya nga kabalyaw. At sakay kinyam ni Litlet. Ay, mula unay nga sakayan ato, lakay dati nga kabalyaw. Dito uganaw. Talaga. Ganggarado Nakatumar vitamin sa atin sige. Sakayam Litlet. Marusting dia. Hakap ka padagsaw.
matay datag sublitan ng tuyang. Napudo mo di bibingka na. Napudot na. Basit lang. Sigurado ka nakabibing ka. Alay, sige, tugaw ka nilay. Siya mo dyan maya kabalyo ah. Durudurong manandaran. No, ang sakay kayo, adwa. Ay, aburin ka! Nay! Babat! Nalumpi dati kabalyaw. Lumakay nga talagang dati kabalyaw. Ingay! Sa walibot kinod na gente ubon, kungkuna na ko niyo. Nagswerte mo data dagan. Gagamay, kumapsutan. Gumapsutan. Namatarosan na eh. Ako rin kasuling. Apa ya? Kanta drama na. Ninyati drama na datoy. Si Kaji Kabalyaw tapos siya manikwa ni Philip Salvador. Siya ang madyo kontrabida. Wow, agsakay siya may sanga kuboy siya ni Thank Philip you so much, Salvador. Letlet. Sige, si Kaji Kabalyaw ah. Oh, sige di kapalyaw. Pelikula dato. Siya, sunat tagsakay. Sige, pa rin tumong ka ulit. Ingin tagsakay, las ato yun. Tang, sige. Makan Placido. Hey! Alayaan pa rin tumong kan Kabalyaw ka. Ang parang tumangkan niya kasi natatay, kabalyo. Kasta. Si Siya Kamo. madjay bidang artista ni Juan ni Philip Salvador. Siya Si mo Kaji dyan kontrabida. Paltugan na kano ah. Okay. Lights, camera, action. So, agsakay kami. Bang! Agsakay kayo, adwa. Bang, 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 bang. Agoray, ang pinakatuto. Mansaw, maestro. So, agsakay kami. Bang! Agoray, kasuling. Apa ya? Naipulpulan. Ano ba? Ay, kanyo manaputi danong tilakay. Yang burburag. Thank you so much, Uncle. Salamat, Uncle. Palakpakan tayo man, Uncle Placido. Sa iso na apogat na may isa nga ng bawas, minun ang kisay itiladingit iti pamilya nga nasitngan. Ang sala, Jet, tayo Ay, chat. chacha, o sige. Maestro, chat tayo. Tayo niya nga chat kay Amaw. Na kaya mo nga chacha. Madam. Na, Kumpurme. sige. Niya nga chat na tanga. Kumpurme nga ron, o kumpurme ka na. Kumpurme. Chat. Sakay niya. Ay, naranya ka bulan. Wala, naradyan ka bulan. Chat. Energy ang araw. Kasakit majaw. Oh, naranya
kami Placido. Nabanlog ka mat. Pag yung mga naki, pati kisa maayo ka niya. Thank you so Yaman much. kami mo tangkal. Kikina sports mo tatang arabi eh. Tatata, itulod tan ingay. Tatay sinundo da kay di Uncle Placido, tatay tulod da kamot laang. Pamadayaw kin Uncle nga Placido apo, kunting katahimikan lang po, tay tulod min Uncle nga Placido. Dagiti mangayat apo nga makipagtulod, ijay kay laang likod. Dagitay istayro nga maawat yu apo, at ay stop na. Dakos si Madanggel. Aguray ka. Tulod na ka na Placido. Ijay, tutugaw na. Inyati kaya mo, public wino private. Jay po, mental. Mintal ti kaya napapanan, nagagtayo mga pangitulodan mi kinyamo. Jay, Mandaluyaw. Mandaluyong pay. Tanyaw, takabaritan. Uy, di kabaritan, kaya mo di kabaritan. Nalawa ijay nga pangitulodan mi kinyam na pariir pay. Awan pay na tagare. Win. Panay da nakatulog. Naulimag. Talagang ay dikat adati peace of mind mo makapanuno ka tinasaya at tamay-may sam ijay. Dati rest in peace ko na. Well, rest garo di ba ginanakan tapos peace. Iso nga mayati peaceful ijay nga lugar. Alay, Thank you. Kayo. Hakapay at thank you. Tampay na danon iti pasyam ken 40 days. Ang kamadanagan ay kararagan da kantaw. Nagmula sa lupa. Buray ka sule. Baya. Babang luksan kundi pa'y nakadanon Sang-sangadangan mo ti adtang ni Placido. Nagmula sa lupa. Placido ay nagsapa ka Placido. Ang palakpak. Ang palakpak natin nasapa ng kabagyan na. Kabagyam alay sa baton ni kabagyam ante. Diyos di kumuyuping ka. Ang supply. Ang kagsubsublit naman nagbutong kami. Yung papanon milagarot aming nga masapol mong. Sinulit kas katadagom. Pabanglo niya pa'y kaya mungay. Nagungar ni Placido. Tamarudan ta. Ang pagpataginap kan tulad ka. Wow. Ang kagsubsublit naman nagbutong kami. At tugaw ka pa lang. Wow. Awan tugaw na tila kay kanyo man apo. Ading ko, ikanyo Wow. titugaw na. Pagtugawin nyo ng Placido. na. Ipaglakan niya yung uping tamasakbayan niyo. Antay, tugaw, jilakay, matayon. Alam lang to. Dili ka na yung Placido. Ngayon sa papanamain ko Placido. Naulaw. Ang tugaw kayo tanay. Narigatan, baka damdamang ay kakwa. Ayos ka lang. Awan rin na. Okay. Ayan, Di danong malapaw. Danong. Tari unawan ti danong nga nalang mingis, di tarin danong. Ayan. May nagal-alya suleng. Nag-bait ka mga galayap. Ay, kasi Managiling. ka nag-Santa Cruz. Sige, Uncle. Sige. Standby. Ayan mo, sige na. Ang kay agaw-awit na dapat second set ni Ingen. At Mabuya subli-subli tayo pa kami, ni Apo. Joka, kini Roy. Nagsubli-subli kami. Kay pa'y kawawit apot at imabuyayo, kasla halo-halo, umunonog, umingimas, rumabrabi, pumintintas. Palakpakan tayo ng tiga sule. Salamat kini. Salamat na yung pangarabi. Kada kayo amin apong awan tilabas na.